Mayo, 29, Huwebes, Tuig, 2025. Ekaunom nga semana sa paggabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sa dili madugay dili na ninyo ako hikit-an. Apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an miingon sa ilang mga kauban. Unsabay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, sa dili madugay dili ako ninyo hikit-an. Apan tapos sa mubong panahon makita na ako ninyo, og siya nag-ingon usab. Kay moadto man ako sa amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon, sa dili madugay, nangutana sila. Wala ta hisabte ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kanya. Busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay dili na ako ninyo hikit-an. Apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo, kini ba ang inyong gipanagsultihan? Sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay. Apan malipay ang kalibutan, maguol kamo. Apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.